Dugay na kayo ni nga request, Vice Mayor Paco, and even I think earlier. Mao kini ang gipahibaw kaganihang buntag ni Mayor Raymond Alvin Garcia human sa flag raising ceremony sa Plaza Sugbo sa City Hall. Kini human iyang gihatagan ang National Bureau of Investigation kun NBI Region 7 ug duha ka motorsiklo nga dugay na nilang gipangayo sa miaging administrasyon. Ni ang ilang request pero wa gyud atimana sa niaging mga administrasyon muna nga karon pagduol nila kanako ato dayong giaksyonan ug karong buntaga mo turn over na taog duha ka brand new 160cc motorcycle. Wow, hibigan. Si Attorney Renan Oliva, Regional Director sa NBI, kinsa personal gyud nga midawat sa motorsiklo, nagpasalamat sa lokal nga kagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Garcia sa suporta nga gipakita ngadto kanila. Matud niya, ang tumong nganong nangayo sila niini kay iyang napanglantawan nga makatabang sa kahusay ug kalinaw dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Let us keep Cebu City safe from criminality. So ang dakong abagad sa pag-enforce namo sa among duties of function ang tabang sa City Hall. Labi na karon under the leadership of Mayor Raymond Garcia. So ang among request gituman na gyud niya dako kay ming pagsalamat. So karon taas maron ang cybercrime sa atong Sugbo, siyudad sa Sugbo. Muna among focus karon. Kaning among gi-request dako nigtabang sa surveillance namo sa mga cybercriminals. Gipasabot ni Oliva, ang cybercriminals dili gyud magpuyo lang sa usa ka lugar ug kanunay kining magbalhin-balhin ug kinahanglan nila kining monitoron gamit ang motorsiklo. Karon sad to say taas kay ron ang cybercrime. Daghan kay mga nabiktima. We have been filing cases, so many cases involving cybercrime. Awhag sa NBI ngadto sa publiko nga dili gyud dayon mutuo ilabi na dunay mutanyag sa online nga investment sa walay pagbiripika sa tukma nga mga ahensya. Matud ni Oliva, kung korporasyon man gani mahimong susihon sa publiko ngadto sa Securities and Exchange Commission kun SEC o baka mahimong mubisita sa ilang buhatan para mangayo og tabang o kaha sa PNP. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.